Hello, 1, 2, 3, go! Ah! Let's go! Katalo ka niya. Ay, bakit ka uma? Sige, pagkano! Ako wala! What's up, mga bayi? Look at this dude. Wait till you see the. Go na tip. Why, Papa? Why, Papa? Jack and Poy muna, Jack and Poy. Jarok po kita, jarok po. Ya, ano nyo? Ano nyo? Ito tayo dito. Ito na. Dua. Ay, katrabaho niya di Fredred. Kami dua ni Buboy ang magano. Naman. Kami dua. Ay, kami dua. Kami dua kamalaban, kami dua. Ang dami lang din ninyo. 1, 2, 3, Go! Ah! Wala pa. 1, 2, 3, go. 1, 2, go. Ah! Ano, kamot. Dali mo sa mo. Magaling kang kupal ka. Diluay lang ha. Ay, lang niya. Diluay lang. Tama na. 1, 2, 3. Ito ano kuya? Ay, lang. Pwede lang, pwede lang. Mga ala, mga tulo. Tulo. Wasad ba? Sila nyo mabida. Ako. Tapos ikaw na lang. Tulo na kami, tulo. Tulo nga rin, tulo ka mo. 1, 2, 3, go. go. Ah! Tunaps ka! Sila nyo. Wasad. Mabida na, gawan na. Lolo, isa na ha. Yun, magpuputo ka na. Ha? Kamay na. O, dire, last ball na lang. Hello, 1, 2, 3, go! Ah! Let's go! Katalo ka niya. Ay, bakit ka ba? Sige, pagkano! Ako wala! Ano, si Boboy naman. Kami ni Boboy magtutos. Assist kay Boboy, mag-assist. Kaya okay, mag-assist. Ako! Ako mag-assist! Boboy, tinakula na. May ka-tutor ko. Papel kay Boboy. Papel ka boy, papel. Papel siya, papel. May paa. Na, papel si Boboy, papel. Papel ka boy ha. O, dali. 1, 2, 3, go! Talo! Talo! Kay Boboy si Boboy. Si Boboy magsampal.